Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Naanata sa ikaunom nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw mga igsoon o mauna ni ang katapusang Domingo sa dili pa ang mga important event sa kinabuhi sa pagkabanhaw ni Kristo. Kay sunod Domingo, mauna ang iyang pagsakas langit. Kay sunod pa yung Domingo, kunsad ng Espiritu Santo. Bingay mong tupad, na andam na kang musakas langit. Andam na gabi. Mauna, kinahanglan kita nga mahiuban, makuyog ni Kristo kanunay. Atong iyampo ang atong mga leaders sa gobyerno o sa nasod, sa gobyerno o sa simbahan, nga unta magtudlo sa mga tao pinaagis ilang pulong o buhat, unsaon pag-adtos langit, pinaagi sa pagsunod ni Kristo. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, pinaagis pagpamalit aning atong mga raffle tickets para malampos ning atong mga proyekto, hatagan unta sa langit no mga hiyas ang ilang kinabuhi ug ang ilang mahal sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Lord.
Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Magampo kita, makagagahom nga Dios, himoa nga makasaulog kami uban sa madasigong pagbati sa mga adlaw sa kalipay sa nabanhaw nga Ginoo, aron ipadayag namo sa among kinabuhi ang gugma nga among gisaulog. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miadto si Felipe sa usa ka syudad sa Samaria, ug didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas.
Naghiusa ang mga tao pagpaminaw sa gisulti ni Felipe, sa dihang nakabati sila kaniya ug nakakita sa mga milagro nga iyang gibuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tao ug naninggit pagkusog ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakul nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Ang mga apostoles nga didto sa Jerusalem nakadungog nga ang mga taga Samaria midawat sa pulong sa Dios. Busa ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtutuo makadawat unta sa Espiritu Santo, kay ang Espiritu Santo wala pa man mukunsad bisan sa usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya si Pedro ug si Juan mipandong kanila sa ilang mga kamot ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasinggitang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Pasinggitang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Singgit kamo nga malipayon ngadto sa Dios, kamong tanan diha sa yuta. Awitig pagdaig alang sa himaya sa iyang ngalan. Isang yaw ang iyang mahimayaong kadaiganan. Ingna ang Dios pagka makataha sa imong mga buhat. Pasinggitang tibuok ngadto sa Dios uban sa kasadya. Pasimbaha ang tibuok yuta ug paawita ug pagdaig ngadto kanimo. Paawita ug mga pagdaig alang sa imong ngalan. Umari kamo ug tan-awa ang mga buhat sa Dios, ang iyang makataha nga mga buhat sa kaliwala sa mga tao. Pasinggitang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Gihimo niya ang yuta nga mamalang ug ang kadagatan lata sa suba. Naglakaw sila busa magsadya kita diha kaniya. Nagahari siya pinaagi sa iyang gahom hangtod sa kahangturan. Pasinggitang tibuok yuta ngadto sa Dios
kamong tanang mahadlukon sa Dios. Samtang ipahayag ko unsa ang iyang gibuhat kanako, dalaygon ang Dios na wala magtungina kanako sa akong pagpangayo sa iyang kaluoy. Asingita ang imong iuna ngadto sa Dios, uban sa kasadya. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Hinunua pasidunggi ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing o himua siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Apan buhat kini sa kalumo ug pagtahod. Batuni ang malinis na konsensya, aron kun kamo bugal-bugalan, kadtong nagsaway sa inyong maayong pamatasan, ingon nga mga sumusunod kang Kristo, maulawan tungod sa ilang gipanulti. Kay mas maayo pa nga ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa maayo, kun kini kabubuton man sa Dios, kaysa sa pagbuhat sa dautan. Kay si Kristo mismo, namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga Espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, kung nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa Amahan, ug hatagan kamo niyag laing manlalaban ang espiritu sa kamatuoran aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya, kay dili man kini makakita ni makaila kaniya. Apan nakaila kamo kaniya, kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo pasagdan nga mag-inusara, mubalik ako. Sa dili madugay ang kalibutan, dili na makakita kanako, apan makakita kamo kanako, ug kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inigabot niadtong adlawa, mahibalo kamo nga ako anaa sa Amahan, ug kamo ania kanako,
Ingon nga ako anaa usab kaninyo. Ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuma niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining atong pagtuo gisintro gyud ni sa pag-ila nga dunay usa ka Dios, tulo ka personas. Ang unang nagpakita sa katawhan pinaaging mga timaan mao ang Dios Amahan. Kuyog adto nila ni Moises, inana nila ni Hari David. Unya ang sunod dayong nagpakita nga nakig-uban sa katawhan sa Dios mao ang anak si Jesus. Nahimo gid siyang tao, dili na mga timaan. Niya karon kay niaman siya sa kalibutan, kinahanglan yung mubiya siya sa kalibutan. Namatay siya. Niya nabanhaw ug mao na ni ang iyang pagbiya sa kalibutan. Niya pagbiya niya sa kalibutan, iyang gisaad nga dili ta mo pasagdan nga mag-inusara, na ay lain nga manlalaban nga ipadala nga mao ang Espiritu Santo. Ug mao na ni ang muuban kuno nato hangtod na gyud sa katapusan sa kalibutan. So nakighiusa gid nato ang Ginoo. Lingiyay mong tupad ing na makighiusa kas Ginoo. Ina kighiusa ka. Unsa may makapahiusa gyud sa relasyon sa tao, nakasentro nas gugma. Gugma ba? Wa gani ng gugma, kwaon na nimong gugma mabungkag ng relasyon. Ilain na sang lingi sa imong tupad ina, wa pa ka mabungkag. Wa pa mabungkag. Oh, daghan kay ron hasta banag asawa nga bungkag ng relasyon. Hasta mga managsuon nga bungkag ng relasyon, nagkinihaay na ganing uban. Samot ng mga politisyan sa asos, bungkag. Ang pare. Basta na alay kolekta de gina mabungkag. ang madre. Bungkag sad. Dali kay mabungkag basta kwaon na ng gugma. Nya, kung sa may gingon ni Kristo, ang nahigugma kanako magtuman sa akong mga sugo. Mao na ni Roy dakong question mark. Ngilingay mong tupad ing na kanus ka nagsupak-supak sa Ginoo. Ing gahapon wa ka mosupak sa Ginoo. Ana. Sugo des Ginoo nga yaw-yawi na imong anak. Sugo na. Tubag. Nya kay imo manggiyaw-yawan bungkag. Relasyon. Gakusmod imong naong, gakusmod sang naong sa imong anak. Sugo des Ginoo nga yaw-yawi na imong bana or imong asawa. Dili sad. Nya sugos Ginoo nga mopalit kag raffle ticket. Sugo dili. Ha? Sugo. Nya og mopalit ka, perting hiusaha na to Perting hiusaha gyud. Daghan pa kayo ang mahimong nindot og mopalit gyud mo raffle ticket kada semana, tag usa lang ka raffle ticket, perting hiusaha na to. Muratag gibutangan og kanang say nga anang pilit kayo. Glow. Sinan gag mupalit lang mog ticket kamong online parishioners o kamong territorial parishioners kausas usa ka semana tagsa lang ka ticket kutob July 25.
mahimo gining atong kumplito kaning atong bell tower. Kana atong bell tower diha, gisigihan nagtrabaho ron, bayran na. So na ron sa mga 60%, 70%, 80% baka na. Nya nga ato pang adoration chapel, sus, ana na mo diya magduka-duka. Unya naapagid tay bagong CR, di na mo magtabok-tabok diri mga dagma pa mo diri, labi na mo mga tiwasonon, ari mo diri madagma. Lak lisod man to lakaw. Anha lang mo anang kilid diha, lakaw lang mo ngadto. Anha na mo diha madakdak. Adi sa dahi ato sa nambutangan flooring nga nindot. Ana nya kanang ato dihang buta pumiro, kuyaw naman kitag matagakan na nagbitay naman ang mga sin diha, napay mga puthaw nga gitaya nagbayo. Ato sa nang trabahoon, himuon tanan na siya nga alley of apostles or walk of the apostles. So nindot na kayo na anha diha mag-date ang mga kanahan. Saksi si Santiago. Ana dia ba sanding-sanding. Adi di na nato diha paditan kay ko ano man na nindot na siya tan-awon kay balaan na nga lugar. Nya mailisan pag ining ato mga lingkuranan. Ato lingkuranan ba? Tanawa dia imong gisandigan, di ba wa na ginay ayo no usahay masunggat pa ng imong buko-buko. Mupaak pa na si imong lubot dia. Yagi agay-ay na. Ato nang ilisan og nindot aron dali kay mo matog inigwalis pare. Mga igsoon, ang gugma makapahimong nindot mo nang niingon diri sa atong unang asatong tubag sa Salmo, pasinggita gyud ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban ang kasadya. Kung magtuman lang kita sa sugo sa Ginoo ba nga maghigugmaay lang kita, pastilan pagkanindutas kalibutan puy-an. Muna diri sa atong unang pagbasa, sila si Felipe nga nagtuman sa sugo sa Ginoo bisag ipang lutos, ang mga apostoles Pedro, Bernabe, siging sangyaw, siging saksi, astang daghanas mga taong nangalipay na ay mga masakiton nga naayo. Kana bang og mosunod tas Ginoo, positive ang impact sa atong kinabuhi og sa katilingban. Gilingihan sa imong tupad ina positive ra imong impact gahapon. Why nagkusmod? Positive ra. Ang imong gibuhat gahapon ba positive ra ang impact na inalipay? Congratulations. Basig karon gamahay-mahay ka. Ngano mo yung nasulti man to nako nang luod na noon ana anon mo tagad. Muna, kinahanglan giyahan ta sa Espiritu Santo, kamaotang maminaw. Matod pa ni Kristo, dili makakita sa Espiritu Santo ang kalibutan. Kinsa man ang kalibutan nga iyang gipasabot, ang mga taong masinupakon sa sugo sa Ginoo. Di na sila kakita sa Ginoo. Natanawan arong ato diha mga congressmen. Ugma, magbutasyon na kuno sila sa impeachment sa Vice Presidente. Unsa kay impact anang ilang pagsigig yung focus anang impeachment nganhi sa atong nasod. Naggasto ba yata na? Dako ba yan naggasto? Unya ang atong utang 19 trillion na kuno. Unya punan pa ng ilang sige gasto diha. Unsa kay impact ana? Naminaw ka sila sa sugo sa gugma sa Dios? O ang sugo sa garbo para lang yun sa ilang pamulitika. Hinaot unta nga ang atong mga congressmen ugma atong iyampo, ang atong tanan nga mga naas gobyerno elected o appointed nga mga personnel nga gigastuhan natong dagko kay sweldo. Maminaw unta sila sa Espiritu Santo. Di ko moingon nga waysa ang Vice Presidente. Pero di sa kumuingon nga nindot kay ning ilang pag-impeach sa Vice Presidente kay wa ba yagin siya gi-accuse nga siya mo hinungdan atong flood control. Wa ba siya gi-accuse nga siya hinungdan atong mga Maharlika funds nga nawagtang. Wa ba siya gi-accuse nga siya nanguha dito sa PhilHealth atong 60 billion. Wa ba siya gi-accuse atong tuang nangawagtang nga mga
kanini ang gold reserve nato 29 tons ang gibaligya nga bilyon sa dato ang nakuan. Wa ba siya giakyos adtong mga 18 Marines nga nag-deliver og tagpila ka kana ganing malitang kwarta. Wa ba siya giakyos ni adtong katong program funds nga matod pa ni Attorney Vic Rodriguez gi-transfer ngadto sa unprogram funds nga mga 800 billion kuno nga nawa lang nga di na masubay. Wa man siya gi-accuse ana. Salin versus amlak. Katawanan kayo. Confidential fund na 125 million versus sa Office of the President nga nawa ang confidential fund way subay-subay billion kada tuig. Mag-average og 4 billion ang confidential funds. Wa gyud subaya og unsa sa kang pagkagastuha. Ako laning gi hatagag pamalandong kay ang ato manggong buhat i-measure na unsay impact ngadto sa katilingban. Kinahanglan gyud tinukmod sa gugma. Kita karon dinhi sa atong simbahan nagpasiugda tag kalihukan, tinukmod sa gugma. Nagtudlo tarog mga bata sa mga kapilya nato og dinhi sa simbahan Flores de Mayo. Naka-attend bang inyo mga bata sa atong Flores de Mayo dito sa kapilya og dinhi? Ha? Inyong gipada? O napamoy chance sugod ugma. So Lunes ngadtos Biyernes mag-catechesis diri, tudloan ang mga bata sa basic prayer, basic doctrines aron mutubo sila nga makailas Ginoo. Nindot kay na nga break sa mga bata sa mga classroom instructions na usahay wa gyud ma-mention ang Ginoo diha sa classroom. May na lang na ma-mention ang Ginoo, kamao silang manguros. Lipay ta ko ng mga bata diri nga akong blessingan sa una di na sila manguros. Karon nakaposisyon na ang kamot, inigduol na ako nakaana ng ubanay. Igkaigos holy water dayog ana. Ako kani pwede na ni mamatay. Okay, kamao naman sila manguros. Maigo ka sa holy water, manguros man jud ka inana no. Daghan makay mga dagko gud kanang blessingan ako kada mga naipista blessingan, di manguros ang mga dagko. Unsa ilang buhaton? Isawd unya ihapuas inang mali ana no. Yan ang sawron ana. Nako, usa ning ila panguros ngano manguros man ka imong gi-recognize nga ang nag-blessing nimo nato mao ang atong Ginoo, the Holy Trinity. Nana ihapuas mo yan manumay. Ngari panguot-kuot ngari ana. Unsa ka nang ilang sakit ka di atingali diri dapit sa ubos. Ang lanog totoo. Ala, ipada nya ato sa silang tagaan og mga school supplies inigtapos na sa atong Flores karon man tang May 26 ang atong kaning Children's Congress. Tagaan nato sila mga school supplies. Natay budget oy. Lisod naman ganit tag budget there is operating expenses nato. Nag 5 days na malangga may allowance dinhi kanang ato mga 46 ka mga staff. 5-day allowance na lang ni. Wa na mi kaabot og 7 days. Hasta ako 5-day stipend na lang sa ko. Kay tungod man negative man ta. Pero inyong dako-dako og hug sa kolekta tingali mo positive na mubalik sad mi sa 7 days. Kay kada semana man nako gipasubay sa atong accounting. Ilam nang kwentahon. Nya mura nagkahinay sa dang inyong hug kay mosabot lang sa kuana kay crisis man. Ana. Pero nakoy hangyo ninyo. Natay activity sa May 30 kanang Santa Cruzan. Muna atong fundraising ang Santa Cruzan. Naamay mga Rayna Elena, naay mga Rayna diha, mga sagala. Apil mo. Nya hatag lang mo og kuan. Sa titawag nila put up. Dili na siya contest ha, donation na siya. Donation nga inyong ubanan og paso-paso sa inyong himuon nga sa gala o Rayna Elena.
So naa na tay mga lista sa mga rayna o uban pa niya kung gusto mong volunteer nga mo appeal dito lang mo sa opisina, mga organizations, mga ministries, mga chapels, mga barangay, pwede mo pamilya, ladool mo nga to sa opisina, ina unsa dihay available nga sagala kay mo appeal me niya willing lang sad mo nga mobutang og kwarta. Ha? Ang tanawa nga luya ding naong isa. Kapadiroy na nasa nang kwarta. Mutabang ka kay para ang mga bata matagaan. At the same time, imo sang ipresentar imong kaugalingon nga magrepresent ka sa usa ka title sa Mama Mary ug usa ka doktrina nato, di ba? Nanindot ana. Makita ka sa imong isig katawo nga model ka. Ang ako sa diring mga staff sa atong parokya, ako sa giingnan pag angkon sa mong usa ka title, ni sugot man sad dangkos mod. So nya pa dir. Kinsa may mo sponsor ana nako. Oh, kita magtampo-tampo ta. 5 days na gani didakan pa gyud. Sige lang kay i-times mo na 100 sa Ginoo. I-times mo nag 100. Di mong to. O di mo kakitaan ng maong grasya, muingon mo kwarta ra inyong makita, pasabot, you belong to the world. Wa mo kakita sa Espiritu Santo. Pero karon mag-ilog mo adto dito sa opisina, muingon mo, appeal me, ana, pila may put up diha. 100,000, uy, kagamay ra di ay. Ana ra di ay, sige, butang nila, asas, iguli ni mo sa inyo, pwede na ka mamatay. Ana na siya. Na, palit og raffle tickets para sa atong pista, appeal sa Santa Cruzan, tabang sa mga bata, sa sige na tong buhat ani, mahibong lang niya ta, gikan sa Compostela, daghan ang mahimong pare, daghang mahimong madre, ug daghan ang mahimo dinhing mga LGU officers, nga mga buutan, dili magsigig promote ang mga bisyo sa atong katilingban, magsige naghatag o guidance sa mga tao padung sa langit tungod kay atong gihaguan, atong giapilan ang kalihukan sa simbahan. Kay involved man ani ang katilingban kanang inyong mga apo, sige mo gumbol diha nay mo duol ako padir iampo ni akong apo ngano man pagka badlungon na padir nako naong sad nimo badlungon sa kay kagnaw. Arinas pare mo sangko mag-ipaampo nya katong gamay pa. Wag gyud ibuta, wag gyud pada simbahan. Sige lag duwa computer, sige lag laag nya karong animal na kaigbatasan, pari na pasulbaron. Unsa? Katong imong apo nga babae mo ipada diri kay ato tong sulbaron. Ayaw lang sa diri tinta niya nung pari no. Sige na, nindog na ta. Mga igsuon, ipadayag nato sa tumang salig ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw nga banhaw minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa atong mahigugmaon ug maluluyong Amahan uban sa pagtuo ug giya sa Espiritu Santo. Moingon kita, Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga kaobispuhan, mga kaparian o mga relihiyoso,
mapuno sa Espiritu Santo, ug sa hingpit mutubag ug mutuman sila sa iyang mga paglamdag, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga ang tanang mga Kristohanon, mamahimong matuod nga mga saksi sa gugma ni Kristo, dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga sa tanang dapit ang Dios makakaplag og matuod og apostolikanhong mga Kristohanon, nga anda mo sangyaw sa Ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga nagmando sa kanasuran, magtinguha ug maghago sa pagdalag hustisya sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug nanglaing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga sila nga namatay diha kang Kristo, makaangko na sa kahayag, sa kalipay ug sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Makagagahom og maluluyon nga Dios, naghatag ka kanamo sa imong kaluwasan. Dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot
alang sa pagdaig ug pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niya santos nga simbahan. Ginoo, mudangat unta nganha kanimo ang among mga pangaliya uban sa paghalad niining mga gasa aron kami nga imong gihinluan sa mga sala maandam unta alang sa mga sakramento sa imong dakong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among Ibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan. Nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Labi na si Father Orly Ruiz. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Heso Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mana sa kanimo. Atong ipakita karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Jesús,
magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios nga nagtubos kanamo alang sa kinabuhing dayon, pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo, padaghana dinhi kanamo ang bunga sa sakramento sa Pasko ug ihatag sa among mga kasing-kasing ang kusog sa pagkaon nga makaluwas, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga Espiritu, Divine Spirit or Holy Spirit. Ang ato lang buhaton, maminaw lang gid ta ug mosunod sa iyang paglamdag. Naatay sinugo sa Espiritu Santo karon tong bisita, dili mo dire Brad. Mupaambit sila, muimbitar aron pagdugag palambo sa atong pagtuo. Mayong buntag mga igsoon, ako si Cirilo, 61 anyos, akong asawa si Ligaya. So, niyami karon dinhi para pag-imbitar kaninyo nining usa ka evangelization nga pinagi sa pagtugot sa atong kuraparoko ni Padre Luciano Ubod. Kinidako kayog tabang sa atong kinabuhi kay natandog sa kuan ang gibutang diha nga pagtuo, paglawom ug paghigugma, no? Kay bisan sa mga kalisdanan nga nilabay sa among kinabuhi, nay paglaom, no? Na ako'y 5 ka anak o ang usa namatay na sa sakit nga cancer. So kining maong katekisis pagasugdan karong Mayo 13 matag Miyerkules ug Biyernes sa gabi, matag alas 7 sa gabi na sa CWL. So kami nag-imbitar kaninyo nga pinagi sa lamdag sa Espiritu Santo nga maminaw nini kay dako kitigtabang sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kay ako sab natabangan usab nini ug akong pamilya. Daghang salamat ug daygon ang Dios. Salamat Brad, kisuting ano din? Cirilo o si Sister Ligaya. Siya rog dili mo ana ma langit. So, Miyerkules ag Biyernes sa gabi usa na siya kapag palambo sa tong pagtuo na makapalawom ta. So karon ato nang tawagon ang ato mga children para sa inyong special blessing. Ari mo diri mga children nga present karon. Niya atong pasalamatan ang nialagad nato diha sa gawas ug dinhi sa sulod ang atong mga barangay officials, barangay tanod, ang atong PIMAG, ang atong mga Eucharistic lay ministers, atong mga ushers and usherettes, love offering assistants, ang atong mga parish personnel, IT, SOCOM, ang atong mga sacristans, ang atong lectors, salmista, ang atong choir, ang Couples for Christ choir, o ang atong nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers na sila si Mr. Florence Respicio o Mrs. Evelyn Abarca together with Senior Citizen Mutual Aid. Ato silang tagaag, masipang pakpak. Salamat kayo. Ato nang i-extend ang ato mga kamot ngadto sa ato mga children. Langit nung Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadaig kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos, gibindisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nagalima kanila, ilabi na gayud ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
amahan namo, Amahanamo nakasalangit, pagdaydon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo, mayroon sa lugan karon sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Santiago Apostol, Iampo mo kami. itong pakpakan ato mga children. Salamat tayo. Sige, panguli na mo sa inyong gilingkuran. Balik-balik mo kanunay dinhi simbahan. Simba gyud. Ato sang pasalamatan ang padayong namalit sa atong mga raffle tickets. Niabot ng atong halin og 9,504 ka tickets. Niya naasay 48 ka one stop challenge nga tag 20,000. 13 ang atong nadawat nga na-remit na pay 35 nga wapa na to madawat. Ato pakpakan ang namalit nato raffle tickets. Salamat kayo. Atong hinumduman nga kining atong raffle tickets, duha ka buok premyo ani. Ang premyo gikas Ginoo nga 100-fold blessings ug ang premyo gikan dinhi sa yuta nga kining 5,000 first prize, second prize 5 katag 100,000, third prize 8 katag 50,000, consolation prizes 40 katag 15,000. Basin pa di ay matimingan mo. Maduha inyong premyo gikas langit na 100% yun makapremyo ta o ang gikas iyuta. Kuan lang ang ato pamasin, pero ang sa Ginoo dito pamasin. Unya unsaon pagpalit og raffle tickets na dihas gawas na mga lamisa diha atbang-atbang adto sa atong opisina na asad. Pwede sana ninyo paliton sa nagsuroy-suroy karon nga mga trusted persons nato na nagsuroy-suroy das mga kompanya, mga eskwelahan o uban pa. Nya siguro alang gyud nakasaligan ang inyong gipalitan sa ticket. Nya pwede sad sa atong mga online parishioners deposit lang sa atong bank accounts, GCash accounts, kining atong kwarta padala. Gamita lang ning niya sa atong screen nga mga ngalan o mga numbers o accounts ay mo paggamit sa wa din higibutang sa atong screen aron dili masaag. Atong pangonpirma sa mga 12 years old pataas himuon nato ika July 17, July 10 ang deadline sa pagpangonpirma. So sugdi na ninyo pa-register ang konpirmahanan karon. Daghan na bakit konpirmahan dinhi nga padung na mo kasal. Wa gyud konpirmahi sa wapay kasal. Nya ang atong mass wedding karong July 18, 104 na ka couples ang na-registered, napay 59 ka couples nga slots nga available. So inyong mga kaila nga mga nagpuyo-puyo pakuana na dinhi pa registera na libre ni tanan. Ang gastuhanan, plitira o love offering mo ilang gastuhanan. Nya sa ato sang mga Flores de Mayo, ang ako sang hangyo ninyo mga pamilya o mga grupo, hatag sad mo para snacks sa ato mga children, ang dinhi simbahan o dito sa mga kapilya para ilang snacks Monday to Friday sa ilang kaning kuan paghimos catechesis. Nya ang atong Children's Congress o nya sa May 26. Nya kadto atong Santa Cruzan ha. Volunteer na mo. Anha diha sa atong opisina. Nya naamo say uban among gipanglista daan ang mga ngan
Duolon gani mo, ayaw gyud mo balibad kay basig maimpierno mo. Basta duolon gani mo nga himuon mo sa gala, pagpasalamat gidayon. Nyagwa gani kay ikaput up, ibaligya imong refrigerator, imong TV, imong mga appliances aron makaput up ka. Kay dako kay nang grasya para nimo. Imo ganang isalikway, bahala ka sa buhay mo. Nanasatay na human nga duha ka balay sa atong DPR, 30 na kabalay atong nahuman. So ang ika-29 mao na ang ilang balay nga nawagtang sa baha kanang lugara unya ang karon mao na ni ang ilang balay. Nya ang sa ka-30 mao sa nang lugara ang nawagtangan sa ilang balay nya karon mao na ang ilang balay. So, salamat kaayo atong pakpakan. Nya ayaw mo kalimot sa atong social media platforms. Duha ra gini kabuok YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Sige lang gyud mo view, like, share ug subscribe. Ang ilhanan ani ang number of subscribers 291. Nya 1,000 mao na atong subscribers. Salamat kayo. Nya ang atong Facebook page mao sad ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. So salamat kayo ha. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.